Tinawag ko mga kaidol nga lagi yung subaybayan ng akong YouTube channel mga kaidol. Ngayon na lang matabangan ko niya mga kaidol eh. Nabukoy pangandoy mga kaidol. Eh, grabe nga mga kalisod akong naagian mga kaidol. Sugod sa bukid, wala mag-eskwela. Nag-eskwela, kutubra grade 3. Kaya tungod sa kalisod sa panahon mga kaidol, wala may ikapalit og papel, maligya mig bayabas. Kung mig mga kay mito among pabayluan papel sa mga classmate. Kunya pag paniod to mga kaidol dito mi taas kay mito mga kaidol. Kapkat mi kahoy mga kaidol kaya ron dili makita ang among kuan. Dili makita ang among baw na mo nga kuan, paw, balanghoy. Nya asin dayon sudan mga kaidol. Unya magbaktas pa mi mga kaidol, pila ka kilometro mga kaidol gikan sa among balay, bunguan mga kaidol. Putol rami kuan daon saging mo yang gipayong. Unya ang among kuan mga kaidol, among bag silupin or di silupin kanang bag gani kanang hinimo sa lumron kanang himuon og banig inguna na mga kaidol. Napoy sangitanan mga kaidol na ibukol-bukol ba napoy sangitanan na may bog talent among mga ginikanan mga kaidol kay kabalo mo himog bag nga banay kabalo po mahimog karang banig nga higdanan mga kaidol. What? Wala grabe gyud mga kalisod mga kaidol. Ipapuyo na gyud may sa panghouse sa mga maestra, naluoy ang mga maestra. Kami duha sa akong igsoon bae. Dito na may ipapuyo sa panghouse sa maestra, naluoy ang maestra kay isa ka semana siguro, may lang ka eskwela mi kaduha. Tungod lagi sa mga kalisod mga kaidol. Kunya Idadog City, Utso, Nuibi. Pasanag mga bugat mga kaidol, mga kamuti, balanghoy, paw, panga sa bakilid mga kaidol. Basta tino-tino ang kuto mga kaidol, mang nilaguto sa ulo mga kaidol. Sa kabugat pa. Nya pag uli mangahoy pag yun, mangahoy na magkabug-tubig, layo kayong kabuanan. Imbis na lipay ta kay hapit na niabot na ang galo naligid pag yun sa bakilid tapos ubos kaykuan balik na pag ubos. So di lagid lalim mga kaidol, kaagi mga kaidol. Unya sayo man namatay akong papa 18 pa akong edad mga kaidol, napatay na akong papa. Muna ako ni pulis akong papa nga isip ko sa kaginikanan. Ako'y nagbuhi sa akong mga manghod, unong kabok, lampas, guna, tanom, kamuti, balanghoy mga kaidol. Ako ra isa matulog sa payag mga kaidol. Walay silingan mga kaidol, taliwas bukid mga kaidol, walay silingan dito ko ako ra isa matulog mga kaidol. Musampit ako Ginoo nga Lord, bantayan unta ko nimo sa akong pagkatulog Lord. Manara ko. Nya wala may sudan mga kaidol. Manok ug baki para na ko sudan. Na pagabuntag sa iyong mata, guna, mahog sa manok. Wala na pagkaudto. Ngita na po kong mga ganas, mga kamunggay, okra, mga daon-daon mga kaidol niya. Butang nga nagtubig kasi bisinan lawoy. Alamin na kayo mga kaidol. Wala gina, wagis bukid, mga yug klayo, mga yug asin, mga yug bitsin, halos pa ngayon tanan mga kaidol. Kanya ang suga, lampara, gas, tubil, walang halin sa mga produkto mga kaidol. Igo na po di palit og kuan. Gas, asin, bitsin, tabako, sabon, ana. Grabing kalisod akong mga naagyan mga kaidol. Unya magtamak-tamak ko anang sapa mga kaidol na may mga sagbot.
tamak-tamakan ako mga ka-idol na manglukso man dayon ng baki dakpon dayon. Nanay sudad na akong inahan bisan unsa lay akong gibuhat mga ka-idol para lang may makasudan sa bukid. Manguha kog mga langgam kaya mga ligo sa tubig. Basta ting init mga ka-idol, basta ting init dagay mga langgam mga ligo sa tubig. Unang akong style mga ka-idol, mangita ko tubig nga asa dapit na daghan langgam mga ligo mga ka-idol. So akong hinluan mga ka-idol, hinluan ako tapos ang mga kahoy nga ilang hugpanan akong putlon. Tapos pulihan ako og kuan mga ka-idol. Kanang kahoy gyapon nga nagsanga-sanga mga ka-idol, na kahoy nga nagsanga-sanga. Unya butangan ako siya kuan mga ka-idol. Butangan ako siya og pilit nga nang pulot nga pag hope nila na pilit sila di sila kabuhi. Ano yung gitawag og kuan sa amo kanang pulot. Mura man na siya og kanang marang, tibtiban na mo tibtiban. Unya na mo gawas nga tagok. Ang gato yang tagok. Motoy kuha na mo to yung tagok pag mugahi na mo ibudbud mga kaidol katong kasanga-sanga nga kahoy mo ibudburan na mo o kanang tagok budburan. So dito sila gipamutol man namong mga kahoy mga kaidol. So dito sila muhop sa akong improvise nga katong mga kahoy ibutang papilit. Pag hop nila na pilit na sila mga kaidol, pilit na di na sila kalupad mga kaidol, pilit na sila. So mo tong daganon dayon mga kaidol kuha sud sa kuan baka tagkuan na mga kaidol. Tagtunga og bag mga langga mga kaidol. Mo kinabuhi sa bukid mga kaidol kay wa mo gyud sudaan. Luoy man sila mga kaidol. Dapat unta to buhian mga kaidol. Pero unsaon nung kaidol sa bukid gutom kayo gud kay mga kaidol, ibaylo na lang mamatay mga kaidol sa isa kuan mga kaidol manang amo na lang sudaan ng langga mga kaidol. No choice man gid mga kaidol. Nya maghimog trap mga kaidol kanang litag. Kanang deslasang kanang mga agyanan sa mga tikling, mga haw kanang ingon na gibang milo. Diyan unsa na lang ang mga langga makuha sa mga bitik mga kaidol. Na muuban ko kog manguhag baboy damo, baboy has. Ako mga kauban na mga bitik baka lang batong diya sila makuha. Mailhan man naman mga kaidol, ug nay baboy mga kaidol kay magdama mig iro kanang gitawag mga ngaso. Magdala mig iro ana musugok mi sa lasang magdala mig iro nga gitraining siya mga kaidol kanang pakanon ganina mong mga kuan. Kanang pag makakuha mi ipakaon man gud ang mga kuan kanang mga tinai sa babuyhas na ipakaon mo nang maisog sila mga kaidol. Maisog sila. Namo na makabaho sila mga kaidol, mahibaw na mo kung kuan na ay babuyhas kay mukuan man sila mga kaidol. Ana, mubundok-bundok mo siya mga kaidol. Mo tong pag muana ang iro mga kaidol. Muana. Nakasabot nga kanang lugar na ibabuyhas. So mo nang among libutan mga kaidol, libutan. Naamay ka nang gitawag murag pukot og sa isda pa murag pukot pero kuan man babuyhas rang batong ba nga murag nit. Nga iyatang na mo sa gianan sa baboy. Atangan unya. Buhian day namo iro sa tunga mga ka-idol, buhian ang iro sa tunga niya magsingit-singit. Ba. Managan mga baboy mga ka-idol. Managan mga baboy. Na dito dahil mo dasmag sanay murag kanang murag kanang iyang batong mo dito mo dasmag kanang murag yang bitik ba awan ba dito siya mo dasmag nya napoy ba nga mangidala og kan improvise gan kanang surit-surit. Bang ana terohon mga ka-idol. Mga kaagin ako mga kaidol, grabing kalisod, mangurinti og isda. Mangurinti og isda mga kaidol para makasudan ang inahan mga kaidol. Unya pag abot na dito sa syudad mga kaidol, maligya og silupin mga kaidol. Mamaligya og silupin. Unya mukha mga mamaligya mga kamatis mga kaidol. Mamaligya kuan Bombay at sal kamatis na may mga tagak mga kaidol. Among kamango namo pag di makabantay ang tagya kamango namo puniton. Tapos hugasan dayon iadto sa sulod sa merkado nang 5 ra ni tanan 5 ra ni. Mo na mga kaagin ako mga kaidol. So na walang di gid lalim ako mga kalisod na agyan mga kaidol na walang manginaot ko sa inyo mga kaidol nga
subaybayan niyo akong YouTube channel para matabangan ko niyo mga kaidol para makatilaw-tilaw po ta mga kaidol o mga lami-lami mga sudan mga kaidol sama mga sa natilawan sa uban mga kaidol nga wala pa na ako matilawi mga kaidol. Nangandoy apon ka na mga kaidol mo nang naginahanglan ko sa inyong suporta mga kaidol. Manuktok ko sa inyong malumong kasing-kasing mga kaidol nga suportara lang niyo akong YouTube channel mga kaidol. O para po mapalampos na ako eskwela ng akong alaga o college o akong mama po tigulang na kinahanglang maintenance mga kaidol. A few moments later. Now comes the part where we throw our heads back and laugh. Ready? Ready!